Jesus sa iyang mga masakit nga mga pulong, no? Atong madungog sod sa mga pipila na kaadlaw nga si Jesus kanunay nga moingon sa mga magtutudlo sa balaod, mga eskriba, mga parisiyo nga mga tigpakaaron ingnon kamo. Unya pagkaalaot ninyo nga mga magtutudlo sa balaod, eskriba, parisiyo kay mga tigpakaaron ingnon kamo. Unsa may buot ipasabot sa Ginoo? God corrects us in many different ways. God corrects us through our friends, through our family members, through our parents, and through the church. Mao nga ang gipangita sa Ginoo nga ang matag usa kanato mahimo kitang matinod-anon. Kung dili matinod-anon, tawgon kita og tigpakaaron ingnon. Kung tigpakaaron ingnon, murag artista ba, magdrama, murag dramaturgo nga iyang i-portray sa iyang external appearance ang maanindot apan sulod sa iyang kaugalingon dunay daghan nga dili nindot. Una nga by the word tigpakaaron ingnon or hipokrito, we deceive people. Dili ganahan ang Ginoo nga i-deceive nato ang mga tao. Kundili ang gusto sa Dios nga mahimo kitang mga authentic believers. Authentic. By being authentic, atong gi-recognize kung unsay ania kanato. Sige. Imong gi-recognize nga, for example, you are happy. Recognize that you are happy. Sometimes we are irked. We are irritated. Recognize that we are irritated. Sometimes, ang mahitabo gud sa ato, once we feel bad, we cover it up. Pero sa sulod nato, grabe ng bagutpot, grabe na yung ana. But outside, we cover it up and make people believe that you are okay. Mao ni atong pamahitabo kanato. But the Lord is not happy when we are not authentic. Kaya nga naman, gibuhat baya ka sa Ginoo nga authentic. Wala ka gibuhat sa Ginoo nga peke. Mao na nga ang kinabuhi nato, kinahanglan mamahimo kitang authentic dili plastic. Mao na nga ang kinabuhi nga Kristiyanos kanunay paningkamot sa pagka-authentic. Karon si San Agustin atong gisaulog kini nga adlaw, ang iyang kinabuhi dugay siya nabunyagan kay adult naman sa gibunyagan kay ang iyang amahan nga si Patricius usa man ka pagano, ang iyang mama nga si Santa Monica Kristiyana. Apan naminyo man siya og kaning pagano, si Patricius dili musugot nga pamunyagan ang ilang tulo ka mga anak. Apan si Monica wala gyud siya mulunga sa pagampo ug pangalyupo sa Ginoo nga kining iyang mga anak mabunyagan sa pagtuo. Unya kasagwa pa mabunyagi kini si Agustin nagdako sa usa ka kinabuhi nga bisyoso, bisag unsa na lang ang iyang buhaton, kanabang very common nga maldito niya nga tao, palahubog, talimaji o guban pa. Unya in search of meaning sa iyang kaugalingon, nangita siya og kahulugan. Mao na nga mo-affiliate siya bisag unsa na lang nga grupo. He was affiliated to Manichaean, kanang grupo nga heretical group nga Manichaean. Dito siya affiliate siya dito, but later on he was frustrated kay wala siya makakaplag o kahulugan sa iyang kinabuhi. So he wants to be authentic, and God wants him to be authentic, true to himself. Busa si Agustin tungod sa mga pag-ampo po ni Santa Monica, nakahibagat iyang kikahimamat si San Ambrosio. Iyang kikahimamat katong obispo dito sa Roma, unya sa iwali ni San Ambrosio natandog si Agustin. Og mao toy entrance, onset of his conversion.
Then there was a vision nga dunay usa ka anghel miingon sa kabata nga kuha basaha kanya dito katong ang Bible. He was in the garden o nakadungog sa tingog sa kabata nga miingon siya basaha o si Agustin lingi-lingi wa may tao pero nakadungog sa tingog. So karon iyang gikuha ang Biblia og nabasa niya dito sa sulat ni San Pablo sa taga-Roma ang atong kinabuhi dili diha sa drunkenness, dili diha sa pagpakasala, kundi ang atong kinabuhi anaa sa Ginoong Jesus. And that was very important. Ang impact sa maong text para kang Agustin very strong. Og siya nabunyagan San Ambrosio og siya naordinahan pagkapari, later on naordinahan sa pagka-obispo, nahimong obispo sa Tagaste, Africa. So, mao ni nga og si San Agustin nga buot na ipaambit ang iyang kinabuhi ngadto sa mga tawo, busa siya misulat sa iyang mga lagda, sa iyang mga nakatunan. After his life nga grabe ka yagaw nga kinabuhi, nakakaplag siya kang Kristo. O buot niya nga ang mga tao makakaplag sa Ginoo. Busa iyang gisulat ang iyang kasinatian na sa libro Confessions. Confessions niya, ang other book is a City of God. Kana iyang gisulat ang iyang personal experience of conversion, iyang gisulat. Then later on, iyang gisulat ang mga lagda. Mauna nga ang mga lagda nga iyang gihimo, iyang gidedicate ngadto sa Birhen, o ang gipangalan niya sa Birhen de Regla. Maunang lagda. Mao kini karon nga through St. Augustine sa iyang mga monk nahiabot ang Birhen sa Regla dinhi sa atong parokya. Gidala sa mga Augustinians nga mga monghe dinhi. Kaya ang sinugdanan katong iyang mga lagda nga iyang buti paambit for the lay people. But later on, it developed into a religious congregation, which we now call the Order of the Augustinian, no? Kanang OSA, Order of St. Augustine. So mao ni nga ang mga kaigsuonan, ang kinabuhi ni San Agustin usa ka panig-ingnan alang kanatong tanan nga gikan sa pagkayagaw huna-huna, nangitag kamatuoran, nangita og kahulugan sa kinabuhi, gidala siya ngadto sa kamatuoran og sa kinabuhi kinsa si Jesus. Diba nga itong Ginoo miingon siya, I am the truth, the way, and the life. O kana nakaplagan ni San Agustin, inabagan sa pagampo sa iyang inahan, o sa lamdag sa Espiritu Santo, nahimamat niya si San Ambrosio nga mo'y nagbunyag kaniya didto sa Roma. So mga kaigsuonan, ang atong pagtuo nagkanunay gayud maghagit nato to become authentic. Maningkamot kita nga dili mahimong peke nga Kristiyanos, kundi dili mahimo hinon kitang mga authentic nga mga Kristiyanos. Recognize what is happening within. Are you happy? Are you sad? Are you irritated? And find a healthy expressions of these realities inside us. So, dili man bawal masuko, pero ingon ni San Pablo, if you are angry, make it without sin. Kay lahi man ta kung masuko ta kay binakid nga tungo, binakid nga pamalikas, unya pwede man nga kanang i-express nato ang atong anger in a healthy way. Constructive ba, dili destructive nga pagpadayag sa imong kalagot. Okay ra ka? Okay ra. Pwede man ka moingon pod nga, okay ra ka, naglagot ko karon. Naglagot man ka. Taon amto na ni ana-ana. So mao na nga, be true to what is happening within and find a healthy expression of the realities within. Manindog kitang tanan o gato karon nga ipadayag sa Ginoo ang atong mga pangaliya.